666 nakasabot ka ba niini? Mga igsoon, mao kini ang atong pagkahisgutan. Hello mga igsoon ko din ni Kristo mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video inyong mapapinawan ang tingog sa katao nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug ang atong paghisgutan karon mao ang pangutana sa kong igsoon sa pagtuo ug sa kini ka labing mahinungdanon nga mga pangutana nga buot ninyong masayran kay nagisgot kini sa atong kahimtang isip usa ka magtutuo ni Kristo ug kita ba nakaabot sa ikapitong adlaw o taman lang ba kita sa kaunom kaadlaw ug ang pangutana niini sa kini ka sambingay nga anaa gayud na isulat sa balaang kasulatan. Kung inyo kining mabasa sa gipadayag kay Juan ug ang pamagat niini mao ang panan-awon. Ug kini ang pangutana hatagan kini og pagtagad sa usa ka tawo nga kanunay kong ginaisgutan nga naa kaninyo mo usa ka tawo nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran nga mao siyang Noli Noenai ug siya lang ang makahubad niining mga pulunga kay ana man kaniya nagpuyo ang balaang espiritu sa kamatuoran. Kay walay tawo nga makahubad sa mga sambingay nga lisod kayong sabton nga naa naisulat sa balaang kasulatan. Ug busa mga igsoon aron na inyo kining masabtan ang tanan ato siyang paminawon. Brad, na ako'y ipangutana sa imo bahin sa pito ka bulawan butanganan sa pito ka suga og ang pito ka bituon maoy suga sa mga anghel sa pito ka simbahan og ang butanganag pito ka suga mao ang pito ka simbahan ana sa balaan kasulatan ug mao na akong pangutana si mga Brad. Kanang mga pangutana mao kana ang mga sumbingay. Di ba na sa balaang kasulatan ang pito ka mga anghel? Katong nagyabo siya ug mga katalagman. Taas kay kana ug inyong pamalandungan. Mga ningon ako kaninyo. Kung kapito makasala ang tao sa isa ka adlaw, sa ikawaw, kung mga pasaylo apa ninyo. Kay dinhi sa kalibutan, puno ka mo sa sala. Di ba ang simbahan ang inyong kasing-kasing? O gado na may mga pito ka mga katalagpan. Pito usab kakinaiya sa tao. Mga mao'y kanunay, gisunod sa kadaghanan. Hinumdumin ninyo pag-ayo. Ang kalibutan iya sa espiritu kay ang pulong na himong tao gikan sa espiritu ang kabuhatan. Ang tanang mga gahom sa kalibutan iya kana sa kabuhatan. Apan giilog man sa kinaiya sa tao ang suka ang inyong mga pagto ang mga butanganan, ang inyong mga lawas. Di ba nausap sa balaang kasulatan? Kapito-kapituan. Dadunggan ba namin, mga anak? Ang jutay, dili makaabot, o kapito, tama lang, sa ikauno. Mga adunay marka, sa dautan, tulo, kauno. Ang pito-kapituan. Kaya ang kasagarang mga tao, dili makaabot sa ikapito. Mausap ka na. Inumudumi niyo pag-ayaw. Ang isa kasi mana, di ba kaunom lamang mga anak? O ang mga tao, sa gipangayo na kung isa kaadlaw, wala sila nakatunan. Kamara sila sa ikaw no. Lisod ka na, timbang-timbangon anak, o kinahanglan pa ka na. Di niyo pamalad daw. Apan basabtan ninyo ka na, inigyabo na sa katalagpan, sa pito kaagil. Hinumdumin ninyo pag-ayaw, sa taman lang ka mo, sa ikaw no. Dili ka mo, makaabot sa akong agtuan. Balikon ko,
Kapito, makasala ang isa ka tao sa isa ka adlaw. Di ba na ka na sa balaang kasulatan? Sa ikaw ha, kumupa sa ilong ka mo. Abot kong ipasapat. Kung makaabot ka mo, kapito, mao ang pagpaubos, paghigugma, makaabot ka mo sa inyong adtuan. Amen. Amen. Di ba ang inyong kasing-kasing? Mao man ang templo. Og nagahiskot ka, kaya naa ka na sa balaang kasulatan. 7 kabutanganan. Di ba ang inyong lawas? Usa ka lang, kapayak og sagpat. Busa, kinahanglan kayan nga makaabot ka mo 7 kabutanganan. Di ba na ka na sa balaang kasulatan? Muadto ka mo sa laran. Biyay sa ninyo ang halaran. Adto asa ninyo ang tao nga inyong gikasilagan, gikahipsan. Sa diang ka mo, anaa sa kailipkon. Di ba sa kaunom kaadlaw, nagatrabaho ka mo para sa inyong kaugalingan. Sama usap sa balaang kasulatan. Ang kabuhatan ni pahuway sa 7 kaadlaw. Tama ba ka? Amen. Amen. Lawom ka na nga sumbi kayo, anak. O ka mo, kung malaman ka mo, makasabot ka mo. Ang 7, mao ang gugma. O daghan ka na, nga makinaiya sa tao. Unom ka kinaiya sa tao, nga iya sa kalibutan. Apan ang dili maupas, ang maabot, ang kinaiya sa inyong mangluluwas. Mao ang paghigugma. Daghan ang nagatuon ni anak. Apan nagalabad-labad lang sila. Kay daghang mang nagasulat og mga libro. Og naghago-ago lang sa ilang pagtuon. Og gituis nila kini. Pinaagi sa ilang tawhanon og kalibutan nga pagtuon. Ambot ko ipasapat. Anda ko nga mga tumong ni anak. Sa 7 adlaw, ihatag ninyo kanako. Bukaon ka mo og mga pulong. Dili lamang sa lawas nga simbolo lamang. Kay nasulod ra kamo di anak sa pagpakarungingnan. Anak, sa dihang wala pa ang anak. Di ba adunay mga propeta? Amen. Sa diyang niabot ang anak. Nahimong tao sama kaninyo. Nagbuhat og balawat. Nagpasan sa cross. Gihandom ko ninyo. Pinaagi sa lawas. Apan kung lawas nun lamang ka na, wala pa ka mo nakaabot sa 7. Apan kung nagtuon na ka mong espiritu, anak, makasabot na ka mo sa espiritu. Timbang-timbangan ninyo pag-ayaw sa adlaw sa inyong gisaulo nga Semana Santa, sa adlaw sa pagkamatay. Pila ka mga pulo, anak. Tubaga ko ninyo. Pila ka mga pulong. Di ba? Adunay nagatok yan. Bisan kining inyong gigamit. 7 siya karon. Katuig. Og busulod na mo sa ikawaw. Gibuhat ninyo diha kana dinhin dapita. Og gitugyan na niya iyang kaugalingan. Inyo kanang nadungog sa diyang nagbako sa dagdagultoy. Sa diyang gipasanginlan kamo din dadautan. Og diingon siya, natapos na. Og diingon pagit siya, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Ang pulang. Sa katapusan, mao kaday nakadaog kaninyo. Ug gibanhaw ninyo karon, pinaagi sa espiritu. Kay gitagaan ako ug higayon kining akong gigamit. Patay na siya niadtong panahon, anak.
sa kalibutan. Sa diyang niingon ang usa kaninyo nga paminawa. Pulong lamang ang paminawa kanako. Ayaw lang ang buhat. Kay gipatay ang gisulti sa akong gigamit. Makinahanglan aduna gayoy buhat. Kay dili makita ang pulong kung walay buhat. Ada ka na sa balaang kasulatan. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundi pinaagi sa pulong. Ada ka na sa balaang kasulatan. Sa adlaw, ikapito, kinalang mamahulay ka mo. Amen. Kay matag takna, matag butanganan, adunay hinungdan. Matag adlaw, adunay kinahanglan, dili ba? Amen. Nabasahan ba na ninyo sa balaang kasulatan? Amen. Sa adlaw, sa unang adlaw, ikaduhang adlaw, di ba? Iya-iya ka mo, gikinahanglan. Iya-iya usap ug pangan ang mga adlaw. Tama ba ka? Amen. Ug adunay adlaw nga inyong giilang sa kalibutan na nga puno sa mga daotan. Tama ba ka? Amen. Ug niya ng mga adlaw, iya-iya ang mga anghel, daotan ug maayo sa pagsuta kaninyo sa unong ka mga butanganan. Ug mao kanay gisulod sa kadaghanan. Ikauno, langtaman ang tao. Tanawa ninyo ang magwawali. Nakita ba sa binuhatan? Tanawa ninyo ang inyong gituuhan nga sila ang simbolo sa anak sa tao dinhi sa kalibutan, kay sila ang gitugyanan. Apan panid-an ninyo ang binuhatan. Nakaabot ba sila sa ikapito? Mao ang gugma. Wala. Anak, nakasabot ba ka mo sa adlaw nga akong gipangayo kaninyo? Amen. Kung makabot ka mo ni anak, apatanawan ninyo unsay gibuhat sa mga tao. Di ba, gigamit hinon ako na imo silang halandron. Gibuhat lamang nila nga simbolo ang akong lawas. Apan wala nila gisulat unsa ang kahulugan ni anak. Ang gugma, pagpasaylo, pagpaubos. Busa maigo sila sa akong giingon. Ayaw ka mo paglingkod sa lingkuranan nga pinasidunggan. Sa diyang magpasidungog ka mo sa adlaw nga akong gipangayo nga mamahulay ka mo. Diin ako mupakaon kaninyo. Dili sa lawas lamang, kundi pinaagi sa pulong. Apan tanawa ang mga tao nga malapason sa balawat. Gamay lang ang pulong nga maluwatan. Dili nila kini masubay. Hinuon magbuhat ng sila o iilang mga istorya gawas sa pulong. O gisaaran ka mo nga makakaon ka mo sa simbolo maluwas. Anak, balikon ka. Dili maluwas ang tao sa pan lamang. Ang magsulti nga maluwas ka mo ni anak, manubag og aduna na ako'y giandam kanila. Busa ka mo mga anak, kinahanglan kayo makaabot ka mo sa ikapito. Mao, higugmaa ang kaaway. Pagpaubos ka mo, pagpasaylaw. Kay kung taman lang ka mo sa ikauno, magbalik-balik ka mo sa ikatulong. Nakasabot ba ka mo? Amen. Una-unaan ninyo kung magbalik-balik ka mo sa ikauno. Anak, katulo niyo balikon ang ikauno. Taman lang ka mo din ha, o mabalik na ka mo sa uno nga butanganan. Dili ka mo makaabot sa ikapito. Mao ang gugma. Tanawa ninyo. Aduna ko nuhi panahon nga naminaw ka mo kanako. Apan pila lang ka oras ang inyong gigahit kanako. Og paghuman, mubalik ka mo sa paghudya ka. Wala ko no na nagtrabaho ni anang panahon na. Apan tanawa ang binuhatan. Tanawa unsa ang inyong gisaulo
ang kailib ko ninaan, ang kalibutanan. Inay ka mo, mamalandong. Mukaon sa pulong. Apan diin ninaan, nga akong gipangaya, nagahubog-hubog. Ug ang uban, tuana sa kalibutanan. Pagbantay ka mo. Kay magpaabot ako kaninyo ngadto sa ikapito nga mao ang pagpaubos, pagpasaylo. Ayaw ko niyo gamita nga mahimo ka mong alamdan. Ayaw ko niyo gamita nga mahimo ka mong bahantianan. Gamita hino ninyo ang akong gihatag kaninyo sa diyang nakuha ninyo sa unang hantod sa ikaunang. Gamitan ninyo ang iyong kahibalo. Nga anak, di ba nagatuon ka mo? Di ba nagabuhat ka mo? Nga anang panahon na, kay para ka na sa ilong kalibutan ng mga anak. Amen. Busak gamitan ninyo ka na. Kung adun na kamoy kalibutan nun nga datigo, kung adun na kamoy kalibutan nun nga kaalam, di ba kamo magtutudlaw? 5 kaadlaw, nagtudlo ka mo sa mga bata. O sa inyo, 1 kaadlaw sa inyong pamilya. Yan ang panahon na kalibutanon ka mo. Gamitan ninyo ka na ang inyong kahibalaw, ang inyong natikom, nga duol ka mo kanako sa ikapito nga adlaw. Amen. Diin ka mo magpasalamat. O paghuman niyo pagpasalamat, tumana ninyo ang mga suko. Kay makatugod ka mo mangayaw. Sa dihang mangayo ka mo nga pasayloan. O pasayloon ka mo kung mapasaylo ka mo sa nakasalak kaninyo. Salamat kaninyo. Salamat sa Brad. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman nining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.